Maayong adlaw tibuok kalibutan. Adlaw karon mga higala nga Martes, kita 5 na bulan sa Agosto tuig 2025. Kinilang gihapon ang kabos ng alagad sa kahanginan, Idano Ibarra makatod kaninyo sa labas nga mga pasakay para karon nga adlaw. Og mga higala, pagandam kamo og papel og ballpen og ilista na ninyo ang mga pasakay nga may magdala kaninyo sa inyong kadaugan karong adlaw. O daghang salamat no sa mga supporters nato, sa atong mga viewers. Daghang salamat no sa atong mga subscriber. O palihog lang og kinsa pa tong wala ka subscribe nimo sa atong channel kay para ma-update mo sa mga pasakay nato sa matag adlaw. O ani congratulations no, congrats sa ato ang mga pasakay no nga halos kada adlaw jud maigo. Og ilista na ninyo no ang atong mga pasakay karon. Ang pasakay nato karon nga adlaw ilista na ninyo, mao ni siya 3, 4, 8. Akong balikon 3, 4, 8. Daghang salamat. Og please subscribe my YouTube channel Kalingawan sa 3D Luto.